Pwede gagagi mga dre. Ngawat na pod ka no. Sa sulod ana. Lubi? La manggol labot. Ta wala bot. Tanawa ko ta sa imong kuan be. Ngawat na pod ka dre ba? Ngita ra mo ko pagkaon. Pagkaon. Kana namulak na pod tingali ka dre kasi gagagi. Dugay na kani. Ako na kuan ba na matikdan. Sige ra gagagi dre. Sige bitbit sa ako. Duda na kuan na. Mga kuan na ba mga lubi? La man eh. Kaya wala man eh. Da bebe. Patanawa ko be. La lagi ni. Pagkaway kuan ni mo ba? Ay bunot man day. Pero dali ka magagagi ha. Bahok kay ka oh. Batik kay ka no. Pag-ilis na dito be. La manggol labot. Bad man ka. Ulit dito sa inyo, og taga-asa ka ay siglaro-laro sa mong area. Basig na yung mga wala diri kay pasangin lan. Bati man ka batasan oy. Ka uli dito, uli. Uli dito, uli. Uli. Ma'am, masih matataoran taron mama. Sino makahiring ba natay dala ba? Di po ko mabaklay, magpaabot yung motor kay layo kayo baklayan, lapok kayo, manghugaw ko. Tapos ang nakalilang na lagi mga diri ro. Ano ino? Paabot yung tani, di ko mabaklay. Mag-unsa ka sa bangko, ma'am? Ay, magkuha ko sa savings na ko. Ma'am, ay kumpiyansa basin patik-atik ra niyo. Bantay ko ha, ang security na ko. Baguan ni mo, oy! Grabe. Padako-dako ni mo glawas mo na. Sige kag pangayo. Pwede man ka mo trabaho, ho? Pwede ka mo trabaho, bisagun sa bahay lang ning sige pangayo. Ta. Hawa diri sa kong tubangan ba? Kasabot ka? Sige, ipadakop ti karon. Dam, unsa man eh? Bahin tagpisto? Baho kayo? Bad man mo. Gay ko ba? Nadyo ni something tawhana ba? Pawaar ko na sa kong tabangan. Guyura dito, oh. Sige na. Guyura ba kay baho kayo? Tara. Dam, tabangin ko dam. Dam. Dili ko magunit. Tabangin ko dam ba? Tabangin ko dam mo higak ko dam. Dili lagi ko kay baho. Mo ay, tara, abi. Ayaw nagbalik diri ha. Pantay mo balik pagka diri ha. Wag yun nila ko, oh. Nagin ni plano ning tawhana ba? Unsa kay tumungan eh. Pagbantay dam ha, inidoon la mo. Pagbantay ha. Hawa diri ba? Unsa may gusto nimo? Unsa plano nimo? Dam, damangin ko dam. Dam. Lakaw ta. Dito magpundo diri, mangitan lang taglaing. Sa bus dam, sa bus ta. Tara. Lakaw ta, bawo kayo. Ay, taysa. Ikaw ba lagot kay ka ba? Ta. Unsa ka? Sige atang-atang nimo ning dalan diri. Ha? Kahugaw-hugaw ra ka sa dalan diri. Wala magsige mo pangayo asa man day mo kadagko nyug lawas imo ka ba manarbaho? Ha, magsige ra mo pangayo aning dalan diri mo na muna na magay na trabaho pa ning kamot ulan init para makakwarta mi. Unya kamo isi-isi ra mo mangayo. Kwarta sa mua, ha? Ay sige kuan ba pagtrabaho dako kay kaglawas. Ay sige pangayo kay ang kwarta dili na pinunit. Hawa diya sa dalan basig. Sikaran ta kadiya ron. Ay lagi sige pangay kwarta. Ay sige pangay kwarta basig ka. Dako kay kaglawas di ka kabalo mo trabaho. O da basig sipaon ta karon muna ng kwarta namo nya kamo sige. Ay sige pangay kwarta ba muna na mong hagwa nang. Sige kag gabati ra kag naong nimo magsige kag atang aning dalan ga. Gubot ra kaning dalan mao pay dalan namong daot magsige pa ka. Ay lawas nimo magsige lang kag pangayo kwarta. Una na ang kwarta wala na namo gipamunit. Unsay puro sa lawas nimo dako kay kag lawas. Sa maning bayhana ni unsa man niyang tao? Ay sige pangayo, panarbaho ba? Panarbaho. Ay sige kuan paglayas diri sa mong lugar, magsige ra magpangayo diri sa mong lugar. Uy, dito sa laing lugar pangayo ayaw diri. Uy, dam. Ay sige kuan. Ay sige gunit kay naglagot kuan ni magsige pangayo kwarta. Unsa may salaan ha? Nganong inganaon man nimo? Unsay sala ana magsige pangayo kwarta, ha? Ay sige kuan ba ha? Ayaw, ay lagi ay sige pugong sa kuha kay naglagot ko ni. Ayaw na, dam. Ayaw na. Basig mainay. Ay paglabot-labot kay Kana unsa may salaan nganong inganaon man nimo? Unsay sala ani?
Dako kay glawas. Oh, dakong tao. Nangayo sa ba, di ba? Nangayo Sige sa mo. pangayo kwarta kada ko naglawas. Paminaw sa gani, nangayo sa mo ha. Oh, nangayo. Ug wa kay ikahatag, di dai nimo hatagan. Kay wa Alam kay alam, kwarta. sige magatang des dalan. Di ba ko Wag na kagyon? ka. Sabta kay ikaw mo naitarong nga pangutok. Ay sige kwan sa ko. Ikaw ha sunod yan eh. Oy, Ayaw sige pangayo kwarta. paminaw ba? Paminaw. Ha? Ikaw may naitarong Basi pangutok. karon. Ay kung kuna basi Sabta apilot ba? ka sa kong kalagot. Kalagot. Babae ra ka. Ay oh sige. paminaw, ha? Sige testingin ko. Testingin. Paminaw sa ba? Ha? Ikaw mo naitarong nga pangutok. Kana, nanay tarong pangutok, ikaw nay mulikay. Kana walay tarong utok kada ko glawas ana. Gani. Basi na nagpakaron ingnon lang na diha. Nagpakaron ingnon lang na nga. Naidaot nya wala di ay. Nanay diferensya. Kasi diferensya na. Kung nakay kahatag, tagae. Kung wala, wala. Ay sige. Muna mga ina mong pangita ng kwarta na mo nya. Magsigirag pangayo ang tao. Mao gani. Kung Kasi nakay, nagpatik-hatik ra nang nay diferensya nya wala di ay. kung nakay kay kahatag, Kaya wala trabaho. Ayaw ingan ng tao. Ay sige kwan Mura- hala ka mo. kwan ba? Mura- Gusto ka mulaban man kana, hala ka mo ipag-uban. Pura kag nakatama. Oh, ikay hatag, ikay hatag ana buhi ah. Ilad kay Oh, magbatasan. pag-uban mo. Ali dire daw. Pag-uban mo, kamoy pag-uban na lang. Magsigir mo, Ay, kamo ikuan ha. na ni- Pag-uban mo. Ala, iuban ito sa inyo ha. Ito na sa inyo papuya pakana, hatagi kwarta. Oh, piling kay mo, piling. Nara mo'y abton. Ay sige kwan ya, basig na. Nara mo'y abton kanang kakuan ninyo? Di mo kabalo mo tabang og isig kaingon ninyo? Sige, kaingon ka na kung lawas ana, di mo trabaho nagpakaaron ingnon ra nang. O wa kay hatag, ayaw na. Oh, Okay, uban na. Tagkaon ta karon. Ay, na. Ay kung kwan na, basig ka. Bungano mo laban makana. Jesus. Wa ko na gilabanan ako tarungon lang kay wa man ay labot. Ay sus, nimo. Maayo rin naman sige pangay kwarta ning dalan. Awa na kay basag paan ta ka. Sige sagpa, tingig, sagpa kay makatilaw gani kog sakit ay. Di ko pareha nimo One time na mananakit yun ka, tao. ha? Di ko pareha Ay kung nimo. kwan na, kay ako ra nang gikuan kay way trabaho ng tawhana way trabaho, mahintag. Dili na Na. inganaon ha. O hala, uban na. Amo kung ayahay mo didto mo. Dili man ko, wa man ko ba- ningon, wala ko ningon nga ayahay ko. Oh, Ang gani. kwarta wa na mo gipunit. Mao gani. Among gitrabahoan, gipagian na mo singot, ulan init. Mao Ganyan gani. na pangayuan ra may kwarta. Kung gusto ka mo hatag kung dili kay daghan pa kay kag sakit nga Dili istorya man sa tao. Dili ko muhatag. Ngano kay ang kwarta gipamunit ko ana oh, dako kay glawas Siguro oh. kung normal pa lang ni nalang ni sa kwan-kwan. Ano na? Nani daw? Gisakitan na ni. O Nani tanaw daw? na, bisag kung saan mo kasaba sige ra katawa. Tarong na. Basin niya dagar ba kayong mga scammer karong kalibutan na diri sa kalibutan dagat kay scammer. Magpaaron ingnon nga nay ganing kuan nga dili maayo sa una aron makakwarta lang sige pangay kwarta ni himan-himan di ay. Ipandula lag mga computer, i-scatter unsa ba yang mga sugal-sugal aron makakwarta lang nya muna na tong paningkamot anang kabagnutan init kaayo. May scam ka kung magpa-scam ka, kung wise ka di ka ma-scam. Scam nya. Lakaw na dito. Kay Lakaw na kaning dito. tao yo. Wala, mulaban man kana niya dada sa inyo ha. Pakan hatagi kwarta. Kau dito wa kay Ha! Haba! Gara ang mga tawhana ni makadaog-daog og tao murag si kinsa. Og muhatag gani unta, muhatag wa na dagang istorya di kay mo istorya pag sakit. Tara dong. Kaligo sa balay kaon. Ilisan ti ka dito. Ay sigkuan anang mga taong way kuan. Pag ilis ligo.